Ako sinuling. Ginaingon, ang babae angay nga panggaon ug mahalon, palamian, pero dili pasakitan. Muning nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko may mong mahikalimtan. Nuling mata na do. Katugod ba kayo kumaoy? Bago na ko do diha. Tugpak mo. Unya usaban di ka buka og pamahaw. Palabihon na nimong pagkatog. Kaparaw. Pasilang gyud ning adaka uy pagkatapulan naman ang gyud. Sige, katog dag maayo. Kung mag-uwag kwarta di gyud ka makapunit. Unyag bang kang mag-uhan, maunsaon na lang. Ako rasay mabuhi. Gago. Sulti pag yun bisa nagpiyong ay. Oh, pasag na ay. Pasagdan lang ha. Kung maminyo na, unya ingon anak katapulan, biya anas asawa. Wag na may tabo. Saba diha oy. Oh, na. Ito na. Ang sa makaron. Ang tinapulan na sa kaya imong tingog. Bawa ni sudara ba? Manad na. Ay, baya. Wa na. Wa ko ninyo binli di ay? Naaunta. Ay, Naaunta to. ngahay naman. Gikaong miming. Akong uyab? Oh, imong uyab. Ha! Oh. Kalagot kinis nuling way buot bisag unsaon. Ayaw gidibdib ng imong anak, oy. Makonsumisyon ka lang, anak. Ikaw sinuling? Ako. Baliw ko hatag ini sa imong mama ha. What is this? Kwarta. Kwarta? Kwarta bitaw ni. Ambot na ko ipasabot. Para unsa ni? Ah. Gihuman sa kong mama sa imong mama. Adto na ko gwapo. Bye, go pa! Kisay mo nga, Gops! Just call my name, Eva. Iba! Uy! Kaaslom ni mo nga! Pero sweet ko sa actual. Nalingaw ko niya na. Nuling din hilag asbay ha ayaw paglakaw ikay bantay dinhi. Ha? Nga naman na. Kawaton niya tumbay? Gago. Ah, Muadto ko silang kumari Esther kay luoy kaayo. Nasakit na pod ang iyang bana, mugamit siyang kwarta, ako ning ihatod. uy! Sinang Esther mo na ang mama ni Iba, mano? Katong aslungan ba, Iba? Oo, nga naman. Ay, ako nalihatod anang kwarta sa ilang mabi. Milagro! Hey. Ha, magpamisa ko. Di lagi katapulan rong adlawan nuling. Salamat ininuling ha. Ing na imong mama. Madanag yun na mo sa doktor si Papa. Iba, nihila ka? Binangga manggod na mo si Papa kay buutan manggod siya. Ayaw pagilak. Ayaw na pagilak ha? Ayaw na pagilak. Gusto na. Ha? Ang iyang buhok. Kanindot terrific kayo ang smell sa iyang buhok. Nindutan ni mong pangasawon. Oy, Iba. Unsa to? Matod na ko ba, nindot kang pangasawon. Kung masawat ka no, himuon ti kang rayna. Wa kay laing buhaton kundi kanang kaon katug ra gyud nya. Kaon katug. Ano ra? Ikaw ha. Lagi. Bisan ni ako sa kaguol pero imo kong ipasmile. Kana ba smile oy? Ay gulgul ya. O kung okay ka Ives, pakasal ta. Nus amanling. Naon na ba? Gusto kag now na? Eksklusibo. Recorded by X Thunder Gaming. Karon kay minyo na kanuling. Magbinuutan na ka in town. Daan na magug kong buutan ma. Buutan ka pero tapulan ka man. Karon nga may asawa na ko ma, ha, pa. Di na may tabo na ko eh. Di na ko magtinapulan. Promise! To do my best. Mayo. Unya, maglain mo puyo si Eva. Kini maglain tag puyo da iba no, kay kitarang duha ba. Way makapugong bisag unsay atong angay buhaton. Bisag magdakpan na ipata dinhi. Sige. Dakpa ko no ko, Bi. Ha? Dakpa ko.
O sige, bantay ito ka. Uy, dagan! Dagan, tinakbo di ka! Dagan! Dakpala! Dakpan! Oh, yakisa na yun. Ha? Mga bulingon na to. Labhi ng tanan. Uy! Kadagana na! Reklamo ka? Di iba! Pambabae man ang pagpanglaba. Di man na lalaki. Suswa na usuron nuling. Ha? Labhi ng tanan kay mo ato pa ko sa parlor. Oh. Magpariban ko sa kong hair. Ha? Ay, kakapoy ba ini? Hi, hi! Kanay ba ng buutan, manghayhays mga gipanglabhan sa asawa? Ako'y laba, ako'y hi! Ha? Hi! Ikaw di ay hay des iba. Atos parlor, nagpagwapag maayo. Tili mayo. Di ili kyudo. Andir sa sawa des nuling. Matawag yun nga under disaya. Pastilan. Kaluoy ding nuling sa. Luoy gyud. Ako'y daluoy kadagtad-aw diya nga nang hayhays iyang mga gipanglabhan. Daghan ra ba kaayo? Samang kawin. Ayaw ka nara si Iba nga ikay mga labawin. Samang ko. Unyag masuko, bay Dodoy. Ay, pasok alang. Ay, paita bitaw na akong naminyo, bay Dodoy. Ako man tanan. Gikan pa ko sa trabaho, inigabot ako sa bay, ako pa'y manghugas plato. Pida. Uy. Unsa na lay buhat ni Iba di ay? Murag ray na. Kaon ka tug kaon. Unsa? Huwag bae. Ay Eva, day. Uy. May kay nagkasugat ah. Nga naman, ma? Ay day. Pasagdan la di ay ni musnuling nga mo'y mulihok sa inyo? Ha? Kisa may na imong nahibawan, anak, ma? Sinuling mismo. Misumbong na inimong imong anak? Ay dili man sumbong. Nakit-an man gud nako siya nga nang hay-hay. Abi ba to dakog ikay nang laba, mautong gidayeg nako siya nga nitabang siyang panghay-hay. Ay daon sa mga siya man da ekonoy nang laba. Kadaghan ato. Unya ikaw nagpaparlor ra ka? Oh. Uy day, ayaw sa taog daog-daog ang among anak iba. Kay bisag tapulan na sa ulitaw pa siya pero amo baya ng pinangga sinuling. Babae bang ka? Asawa bang ka? Unya nagtrabaho man ang imong bana. Ikaw untay lihok sa lihok ko sa inyo. Ayaw ihuwat ni Nuling hastang pagpanghuga sa mga plato. Magsulti ta. Bayan sa unsa man na, day iba. Misumbong ka sa imong inahan? Ha? Gisudyaan ko. Uy! Unsa may gisuya ni mama ni mo di ay? Taas kay litaniya. Huh? Di ko ka-memorize. Oh, Oy, Nuling. Nalimot kas imong gisaad nako. Nga kung magminyo ta himuon ko nimong Rayna. uy halawa man ko malimot ana day. Uy, Pues ayok pahaba sa imong inahan. Nagtung imong inahan nga gidaog-daog ta ka. day. Gimo namang kukunin mong siyay. Unsay siyay? Unsay siyay? Siya'y maglamba, siya'y magluto, siya'y maghugas sa plato. Kuwang na lang day, nga ako'y mukaligo nimo. Oh, kumo na. Magbuwag na lang ta. O sige, magbuwag ko magbuwag. Pida, Hoy! Asa man ka? magbuwag magkata. Arin ako, kay magbuwag ko sa mga bulingon. Ibuwag na ako puti sa dikolor. I love you, day iba. Ang karaan. Recorded by X Thunder Gaming. Hadlo kay ko nga magkabuwag mini iba nga akong asawa. Uy, kay love kay na ko si iba. Mao na nga, bahala na lang, gihimo ko niyang shy. Mga kasama ang kaagin ni Nuling, dinining tulmanon. What's the style? Gihimo siya is style?